Mayang gabi sa tanang mga kaigsuunan nato sa One Voice Christian Fellowship dinhi sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite sa Dakbayan sa Dasmariñas. Salamat sa Ginoo kay nagpadayon kining buluhaton sa mga pag-ampong corporate sa diri sa One Voice Christian Fellowship ug sa dili pa kita magsugod tuguti nga aduna kitay hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. For the meditation of the Word of God, please turn to Isaiah chapter 55 verse 2. Isaiah chapter 55 verse 2, and this is what the Word of God says. Itugyan sa Ginoo ang imong kabug-aton ug siya magapalig-on kanimo. Cast your burden upon the Lord and He will sustain you. Nganong kining bugat nga palas-anunon mga kaigsuunan, nganong mu lata man kini kanato ug muduot kanato. Ang atong buhaton, atong sanungan ang imbitasyon sa atong Ginoo nga ato kunong itugyan kaniya ang tanan natong kabugaton ug siya magasustenar kanato, siya magatabang kanato. So magpaspas kita sa pagdagan padulong sa trono sa atong amahan ug makakaplag kita ug tamis nga kusog, bag-ong kusog nga iyang ihatag kanato. Ang kamatuoran mga kaigsuunan, ang Ginoo willing gayod, buot gayod kaayo ang Ginoo nga modawat bisag unsang palas-anunon ang imong itugyan kaniya mga kaigsuunan. Ug unsa man ang buhaton sa Ginoo, it's either iyang tangtangon ang atong gipas-an nga kabugaton or iya kitang hatagan og duga nga kusog aron mapas-an nato kini. So duha ang tubag sa Ginoo, it's either tangtangon niya ang atong kabugaton nga gipas-an or pas-anon gihapon nato apan hatagan kita niya og dugang pangkusog aron mapas-an nato kini. Mo ni giingon ni Pablo sa 2 Corinthians chapter 12 nga ang giingon sa Ginoo kaniya, my grace is sufficient for you. So the grace of God does not mean nga iyang tangtangon gikan kanato ang atong kabugaton every time we pray, but it means nga iyang ibubo kanato ang grasya aron atong mapas-an ang atong mga palas-ununon. Ang tanan natong mga concerns, ang tanan natong mga kabalaka nahailalom kana sa pagbulutan sa atong buhi nga Dios. Bisan pag-unsa ka gamay nga palas-anunon or pinakagamay nga detalye, mao nga atong itutok ang atong espiritual nga mga mata sa gamhanang mga kamot sa atong buhi nga Dios ug magpasakop kita sa iyang kabubuton mga kaigsuunan. Dili nato dudahan ang simpatiya sa atong manluluwas. Gumikan kay si Jesus na mismo ang nag-ingon, come unto me all of you who are weak and are heavy laden, and I will give you rest. So, magahatag kini kanato og encouragement nga muduol kaniya ug mudangop kaniya bisan pa sa pinakangit-ngit nga higayon sa atong kinabuhi. And there is nothing too hard for Jesus to do. Walay lisod kaayo alang sa atong buhi nga Dios nga pagabuhaton. Ug willing ang Ginoo nga buhaton ang bisag unsa nga makapahimaya sa iyang pangalan. And I believe that it glorifies God when His people put their trust in Him. So, ang giingon sa Romans chapter 8 verse 28, all things work together for good. Ug kung atong basahon ang sumpay sa verse 29, ang good ni ana maong mahimo kitang conformed sa image sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tanang problema nga atong nasinatian, ang tanang mga challenges, they should make us all the more conformed into the image of His Son Jesus Christ. Mao na ang good nga gihisgutan diha sa Romans chapter 8 verse 28 and 29. Ug alang sa mga kahigalaan nato nga wala pa sa atong Ginoong Hesukristo, this is really good news para sa matag-usa. Diri sa kalibutan, daghang mga politicians, daghang mga higala nga mailang og istorya, mailang og saad, pero sa oras sa kalisdanan mutalikod na kanato. But we have a Savior nga bisag unsa ka bugat sa atong sala. Bisan pag moingon ka nga mapasaylo pa ka ako sa Ginoo no, sa kadaghan sa akong sala, sa akong pagkadautan, andam ba ang Ginoo nga mupapa sa akong sala? And the answer is yes. Si Kristo nagpakamatay didto sa cross sa Kalbaryo, iyang giula ang iyang dugo. Tungod kay ang giingon sa Bible, kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. And Jesus Christ did that for the purpose of saving those who repent of their sins and those who trust in Him.
Mao nga salig sa atong Ginoong Hesukristo higala alang sa imong kaluwasan ug alang sa imong kapasayloan. Namatay siya dito sa krus, nabanhaw siya pagkahuman sa ikatulo ka adlaw isip pagpamatuod nga nagmalampuson siya sa iyang misyon. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Mao nga dangop kang Kristo karon alang sa imong kaluwasan ug ikaw maluwas gayod. Magampo ta. Salamat Ginoo sa bag-o na usab nga kahigayunan nga imong gihatag kanamo alang sa pagampo, corporate prayer ug among gipangayo nga imong lig-unon ang among pagtuog pagsalig kanimo gumikan kay nagsaad ikaw nga mutubag gayud ikaw sa among mga pagampo. And this we pray in Jesus name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.